Salamat sa Ginoo kay naatay Bisaya, no? Nga Biblia. Okay, diha sa Ezekiel 47 bersikulo 12. Akong basahon, maminaw lang ta. Kung giawhag ang matagos sa maminaw mga igsoon kay di bigid lalim. Murtag kabuhion nga murtag ta kasabot, no? Kaya kung kisa na magkuhan niya istorya, makamo ako pabalihon di, tanaw tadi ko makabuhion pod. Na? Pamati o mga igsoon, kay talag sarap ko mo kuhan. Okay, so, mo ni ang pulong sa Ginoo, apan diha sa mga kadaplinan sa suba, manubo ang tanang matang sa kahoy, nga makaon ang bunga. Dili malaya ang ilang mga dahon o kabsag bunga. Mamunga sila matag bulan, kay ang tubig nga gikinahanglan sa kahoy gikan man sa templo. Makaon ang ilang bunga ug tambal ang ilang dahon. Okay, so before ta mo adto sa kuan mga igsoon, dini nga dapit to kasagara man kapananuman no. So nakoy pangutana sa inyo sa reason nga mo tanuman ta. Ngano mang mananom ta? No. Para makakaon, tanong tagsaging, makakaon tagsaging, no? Sa pailay, sa pa reason? Makakwarta ta. No? Pinaagi sa mga bunga. Ako karon na maligi akong prutas ito sa barinaot karon. No? So, muna mga igsoon, mga nung munanuman ta, kay tungod, para makakaon ta. Makakaon na tong pamilya. Dayon makakwarta ta, makapalita og bugas, makakaon gyapon, pinaagi sa bunga. Munang, nganong mananong punta, in-short na mga igsoon, para mabuhi ta. Muna siya, para mabuhi ta. Mabuhi ang ato ang pamilya. Maong mananom ta mga igsoon, no? So, dili pa, abi nila ang kanang, kumbaga, profession nga, farmer. No, dili po ba yan alalim? No, dagang mga profession na siya syudad. No? Ay, before day ko magkuhan, mga ikudag, pasaylo ninyo ha? Kung maigo man gani mo, pasayloan lang yun ko. Pero ako tamang sultian, kung maigo gani mo, nakikistorya ang Ginoo sa inyo. Ay, makasuko na ko. Ha? Kaya mo ba na dili pa istorya sa pulong sa Ginoo? Prangka lang po ko pagka-istorya. Ha? Okay, so, balik ta sa pulong sa Dios. So, daghang mga profession na sa syudad, no? So, engineer, sa pailain ng mga profession, teacher, sa pa, professor, doctor. Pero ang farmer, wala kayo na-recognize mga igsoon, no? Siguro wala na sila ka-eskwela or wala sila nahuman pero gatanom pero dili lali magtanom mga igsoon. Pinaagi sila ang mga ipangtanom, makapalit ang mga lain-lain nga mga profession. Pinaagi na po sila ang kinataan. So muna mga igsoon. Dili lali mahimong farmer, dili kay siya kumbaga kuan kay uy, ako ang uncle engineer. Ya dili nimo itingog ako ang uncle isa kay farmer. Farmer lang. No? Pero dili na ito ginakuan po ba nga. Ang usap po ka manananong mga igsoon, sila po na ginagamit para diha. No? Para mag-provide ng mga pagkaon, padulong dito sa syudad, aron makakaon ng tanan. No? Okay, so padayon ta. O nasayod ko mga igsoon, sa usa ka mananumay, kay bearing fruit man, ato ang ikuan karon ang tema karon. So nagisgot ko kabahin sa tanom, og sa mananumay. So, ang usa pud ka mananumay mga igsoon, nasayod ko nga ang usa ka lipay nila, tinuod ba ni nga ang usa ka kalipay nila is kanang bitang makita ang bunga silang gitanom. Tinuod ba na mga igsoon? Kisa may ganahan nga mananom ka niya ang bunga ingana badyo ra di ay. No? Nya grabe pa nimong inatiman sa usa ka tanom para mamunga siya, grabe nimong abono or unsay abono nimo dinha kay para pag abot sa kuan, no, makakwart ka og dako-dako. Muna siya, magtanom og mais. No? Pero, gikaon pa gid sa siligan ng kuan. Kasi nga na, ang mais, no? Ang saging, bago niyo magitanom, gikaon pa gid sa siligan. Akong papa sa una, kay nagtanan pa na akong papa dito sa Lumbatin. Pagkauna na dayon na ang saging, bitbiton diretsyo ang baka padulong sa barangay. Babayaran na yun niya. No? So, yan ako ang papasona. So, na kuan po ko, na-expose po ko sa mga tanom kay ako may ginagadala-dala kami sa kumama sa una sa bukid. No, mo nang na-expose po ko sa mga tanong. So, moabot gyud na ang kalipay sa usa ka mananumay. Makita niya ang usa ka punuan or ang isa ka tanom nga namunga og maayo. No nga. Pag abot like for example, avocado, pag abot sa panahon nga didako na siya, hangtod kanang niguwang na siya. Pag abot dito, pag timbang niya bugat kay didako gyud. No? Mahal ra ba karon ng saging? Mahal na po kay maligya lagi ko prutas dito. So mahal kay ang saging. No, mo nang ang usa ka kuan malipay gyud nga dako ihang saging kay dako po na og kita mga igsoon. Okay?
So mao na nga malipay siya nga nitubo yang tanom, no? Malipay siya nga nitambok ang iyang tanom, hantod na mula, no? Hantod na munga ug namunga pagidugdaghan. Mao na ang usa sa kalipay sa usa ka mananumay mga igsoon. Wa ba ko nasayop ana mga igsoon? Amen. Samot na pag iyahan ng tilawan, no? Ang iyahang bunga sa iyahang tanom, tamis kaayo. So makahatag yung kalipay diya kaniya. Kay ana ang nahimong bunga sa iyahang tanom. Amen. Pwede lang sa kuano kay nagisgot din sa pulong sa Dios. Unsa toy naa dinhi? No nga ang kahoy naaday mga nanubo diha sa kilid, daplin sa usa ka suba, mga lain-lain mga kahoy pero makaon ang ilang bunga. So kung makaon ang bunga, wala magiging specific diri mga igsoon kung unsa. Mangga ba na siya, avocado ba na siya. Wala gi specific diri sa pulong sa Ginoo. Pero kung makaon man, ang makaon na nato diri is prutas, no? Tamis mo na mga tamis sa mga bunga, pero lang sa iba na kamiyas or sampalok. Muna prutas na sila pero kuan na sila kanang aslong. Okay. Mo na ang usa sa kalipay sa isa ka mananumay. Makita ang ilahang bunga. Bunga sa ilahang hinaguan, sa ilahang pagtanom. Mo na ang usa sa kalipay sa mananumay mga igsoon. Okay, so balik ta sa pulong sa Dios mga igsoon, no? Ato ning tinambanan mga igsoon para makasabot kayod kita. Okay, so naa sa iyang pulong apan diha sa mga kadaplinan sa suba nanubo ang tanang matang sa kahoy nga makaon ang bunga. So pasabot mga igsoon klase-klase nga mga kahoy ang nitubo sa. So ato imagine, no? Nayo sa kasuba. Imagine na to. Then naay mga nitubo diha sa kilid, klase-klase nga mga kahoy. Sige ingon diri sa pulong sa Ginoo, tanang matang sa kahoy nga makaon ang bunga. So ato imagine lain-lain ng mga prutas mga igsoon kay wala magigibutang dili, buta magbuot-buot, no? So nadra lain-lain nga mga kahoy. Ang supay mga igsoon, so dili malaya ang ilang mga dahon o kabsag bunga. So naabay kuan mga igsoon, naabay usa ka punuan nga di malaya ang bunga. Ay sana dahon na dili makabsan og bunga. No? Grasya ra gina sa Ginoo mga igsoon. Diri na kay nato makita, pero ang Ginoo mabuhat niya ang tanang butang. Amen. So wala day puas ang iyahang pagbunga kay matag bulan man dili pareha bitaw sa durian naalay mga sana naalay bulan nga mamunga siya na ang lansones naray bulan mamunga siya. So ang giingon dinhi nga kahoy or punuan nga niturok didto or nitubo dito sa daplin sa suba, wala day puas iyang bunga, matag bulan daw siya mamunga. So dili mo undang ang iyang bunga, sige lang siya pamunga. Ang iya pag yung dahon mga igsoon kay tambal. So nganong ingana man nganong sige mo siya pamunga. Ang gingon diri siyang pulong kaya gikinahanglan nga tubig gikan man sa templo, no? Ang tubig nga gikinahanglan sa kahoy gikan man sa templo. Mo na siya mga igsoon ang pulong dinhi sa Dios. No nga, dili ka na to makita na diri kay malaya man ginandahon, no? Malaya ginandahon then muna unsay pag naay punuan ang ato ang sana balay ako sa una maglagot jud ko kay daghang kay tagalihok sig panihig hugaw kayo, no? Pero kini siya nga kahoy mga igsoon, dili malaya ang iyang dahon. Tapos sige pa siya og pamunga. Mas na ko'y na-witness usa nga sigig pamunga walay puwas ang bunga. I don't know ko ang usa ka nangka na ba season nga mag-season na siya pamunga ba. Na-witness na ako sa mga silingan, sige lang pamunga iyang nangka. Kaya amo ang balko na may perminti nangka. Kaya pag muhinog, mahibalan man ako, perminti na nangka. So walay puas ang kuan, ang seni, ang iyang pagbunga sa iyang nangka mga igsoon. Okay. So dinhi sa verse mga igsoon, naay duha ka gihisgutan dinhi. Naay duha ka gihisgutan. Mao ang tubig. Ang tubig nga naa sa suba nga gikan sa templo. Ug ang ang mga kahoy, dili usa kay daghan man. So ang mga kahoy nga nagatubo dito sa kilid sa suba. So naay duha. Unsa to ang isa? Tubig. Tubig
nga naa sa suba nga gikan sa templo. Ug ang usa ang tanang mata nga kahoy. Naay duha mga igsoon, no? Ang kuan magida nga ang tubig. So mao to nga sige siya og pamunga kay tungod sa tubig nga nagadagayday diha kaniya nga gikan sa templo. So mao na nga importante gid ang tubig sa usa ka tanom, no? Importante ba ang tubig mga igsoon? So sa katanom kay kung wala ang tubig, mamatay usa ka tanom. Sa ato gani importante ba ang tubig sa ato, amen? No? How much more sa tanom? Muna ang say dilita sa isa ba katenat ginabubuan ba na ang lubi, so kung mabubuan ni mo tanan tibok adlaw siguro sige ka bubuan ni mga kuan. Pasalamat sa Dios kung magulan mga igsoon. Ay mo sig reklamo kung magulan. Ha kay basa na sa datong kuan di na sa ta maka kuan nila ba og sige kasi basa. So dito magreklamo mga igsoon kay mo nang panahon ginabisbisan sa Dios ang mga tanong. Pasalamat ta ana, no? So mo na mga igsoon nga ang tubig mo'y importante sa usa ka tanom. So, mo to, ang isa, ang tubig, ug ang, so, dini mga igsoon, anong importante man ang tubig sa tanom? No? Number 1 is, providing the fruit tree has adequate supply of water. The tiny fruit will grow and mature into a full-grown fruit. So, an adequate supply of water. Mao daw na, nga importante, nga motubo ang usa ka tanom, ang gagmay nga bunga mudako kay tungod sa tubig. So kinahanglan daw nga sapat nga supply daw sa tubig. Mao kinahanglan ang tubig ngadto sa tanom, no? Ang gamay nga bunga mudako ug mo-mature ang prutas kung naay sakto kay nga supply nga tubig. Ha? Mag-kuan ta og usa ka tanom. Sige na to og bubo, kung kulang og bubo muniwang. No, kung ato ang ginaatiman sige na to bubo mutubo gina siya. No mo na mga igsoon. Ang ikaduha is muna nga mamulak na dayon siya, no? Flowers leads to fruit. Unang before magbunga, di ba kabantay mo sa usa ka mangga kay mamulak daan, no? Flowers leads to fruit and a lack of blooms means your tree cannot produce. Some reason for this would be incorrect cultivating, more than ang reason, lack of nutrients, insufficient water, and bad root stock. If the plant does bloom but still fails to fruit, this might be because the tree is not old enough. So daw, English kayo. Pero ang ako ang nakuan din kulang sa tubig gihapon. Mo daw na nga tama na siya sa pagpumulak, dili dayon siya murag mamunga. Tingala ta nga namulak man to niya wala di siya namunga. So mo daw na ang usa ka reason walay sakto nga tubig ang usa ka punuan mga igsoon. Okay. So what does water do for trees? Unsa daw ang gibuhat sa katubig dito sa punuan. So in leaves, water combines with carbon dioxide. Gi-search na ako sa Google mga igsoon na kay para makuha gid nato nga ang tubig gid importante gid sa usa ka punuan, no? In leaves, water combines with carbon dioxide and sunlight to make sugar food for the tree. So usa day siya sa pagkaon sa usa ka punuan mga igsoon or usa ka tanom. Okay, so mga English man eh. So isa gyud ang tubig nga pagkaon didto sa punuan. Okay. So now, ato na i-connect sa atong spiritual life. Ready na ba mo mga igsoon? So, sa to, ang usa ka tubig na gadagayday sa diha sa sapa nga gikan sa templo. Mo na isa nga gihisgutan dinhi og ang mga tanang matang nga mga punuan nga nitubo sa kilid no sa suba. So naay duha ka buok mga igsoon nga atong pagahisgutan karon. Okay. So mao ni, ang tubig nagrepresent na siya naitulo mga igsoon nga ako ang i-share sa inyo karon. Ang tubig nagrepresent na siya sa pulong sa Dios. Ha? Ang tubig dinhi sa Ezekiel nagrepresent na siya sa pulong sa Dios. In Ephesians 5:26 to 27, gihimo niya kini aron sa paghalad sa simbahan ngadto sa Dios, human niya kini hugasi sa tubig. No? Hugasi sa tubig uban sa pulong. No, sa ingon ini itugyan niya ang simbahan alang kaniya mismo diha sa bug-os niyang kaanyag. Putli
ug walay ikasaway, walay buling o kunot o bisan unsang apan. So ginahugasan day kita mga igsoon. So mo ni ang kanang ang represent sa water dinhi is the word of God. And then the tree is mo na kita. Tree taha, tree. Pero atong pamalandungon mga igsoon, usa bata ka punuan nga nitubo diha daplin sa suba. Kita ba ka ng mga igsoon or usa kita ka punuan nga layo kaayo. Dito ta nitubo sa pinakatuktok dito sa buntod. Pinakababaw parte ginita. So atong pamalandungan mga igsoon. No, kung kita ba ka na. But it's not too late, no? Muna ko i-share sa inyo ha karon. Okay. So mo to nga ang pulong sa Dios mooy nagahilo sa matag usa kanato. As gitestimony pa ni Ate Conching kaganiha, sa una kusog siya manigarilyo. Pero sa diha nang gikuha na siya sa Ginoo, namuhat ng Ginoo siyang kinabuhi. No, kaya naisulod sa laing na church. Pero dili na nga dapat siya mold sa Ginoo mga igsoon. Ug naay kausaban. No? So muna ang pulong sa Ginoo because the word of God is 2 Timothy 3:16 mga igsoon. All scripture is God-breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness. Mo na ang pulong sa Ginoo. So ginahinluan kita ani kaysa una nga wala pa kita nakailan ni Jesus dili man kita matarong. Namang gidiha sa Romans walay tawo nga matarong. Busa ning ginahanglan tag kaluwasan kay wala gayoy tawo nga matarong. Sa dihang gidawat na nato, no? Kay pinaagi ra ba sa pagpamati sa pulong sa Ginoo niabot ang pagtuo. Okay. So mo na mga igsoon nga ang pulong sa Ginoo dili ta nakabaton og pagtuo sa dihang gidawat nato si Jesus. Kay kung wata nakadungog sa pulong sa Ginoo wala man ta kabalo sa kaluwasan. So mo na sa dihang nidawat nata ni Hesukristo dili kita matarong at daghang kitagapan. Dili lang ko mag-example sa uban ako na lang kaugalingon ako i-example. So na mga igsoon, kusog ko lang akong mama. Kabalo na siya. Kusog kay ko maatog tabuan man ang kabalo ko din ha. Kusog kay ko man disco. Nga na gabi ko ka kumbaga kuan kay sa una bitaw murag play kayo ng mga babae sila laag-laag, nga na lang. Ako ang live sa una mga igsoon. Pero wala daw mga kay gitawag di ko sa Ginoo. So mo na nga sa una ingani ko kabisyosa, moinom, manigarilyo, ingana babae kay ko nga dako, babae kay kong dako, nya ingana akong binuhatan mga igsoon. Pero sa dihang nakadawat nako kay nagtubo kami sa church sa una. Bata pa ko na nako sa church. Hanto da balhin mi diri na backslide ko, pero kato nga time mo pa jud kay la sa Ginoo. 2012 rag ko murag nakaila na gid sa Ginoo. Kay 2009 gikuan sa ko ang lolo. Apuyo ko sa baron yang gi-introduce ako si Jesus Christ, iya pagamgi pa kuan na ni gipa water baptism ato nga dito sa baron. Pero Juanis man to siya. So, sige ko dito ko gatuon. Pero pag uli na po nako diri, party na pod. Ana. So dili pagid kuan. Anto dabot ako 20 ni decide ko kay maski sige ko pag disco before ko matulog, mag-ampo jud ko kay mo may gitudlo sa Sunday school. So mag-ampo gihapon ko. Mo to decide ko Lord gusto ko kausaban sa akong kinabuhi. Insigida diha mahigson gihatag niya. Naday plano ang Ginoo. So 14 years ay pa ako nasabtan nganong namatay akong papa. Wa ako nalipay nga namatay akong papa pero naay katuyuan ang tanan, no? Nasihang pulong that all things work together for good mga igsoon. Okay, so, mao na, sa diyang nakakaplag na ko sa Dios, na nagmatuto ka na ako, kabahin sa pulong sa Ginoo, ginatudluan ko niya, no? So, mao na naggamit ang Ginoo og tao para tudluan ta. So, mao na kami mga igsoon. Musay mo kasuko sa pastor. Okay, pulong na sa Dios. Amo ba na ba dili day magpastor ya? Ningon ang pulong sa Ginoo dinhi, higugma ang imong kaway. Ningon ang pulong dinhi, no? Nga mapahiubsan ang tas tanang panahon. Adi gyud ko. Bahala pag mag-abot ang langit ug yuta di jud mi magtingog. Ingana pang gitudlo sa Dios. So dili mao mga igsoon, no? So mo na nganong ang water is nag-represent sa pulong sa Dios is ginahiluan kita. Kumbaga ginausab kita sa pulong sa Dios. Kung magpausab ta kay usa ka na ka desisyon mga igsoon. Maski pang mag-ugat-ugat na ang amo ang kanang liog diha sangyo sa pulong sa Ginoo mo ni ang pulong sa Ginoo pero kung inyo ang kasing-kasing gahi wala ra na.
Wala na naibili mga usa na siya ka desisyon mga igsoon nga pagapilian ninyo nga inyoha na siyang dawaton ng pulong sa Dios. Amen. So mao na ang number 1 mga igsoon na gina-represent sa water is the word of God. No? Ang nagahinlo kanato gikan sa pagkadili matarong hantod sa pagkamatarong. No, dili magita kaingon nga perfect na kita. Sige simba mo og gyapon, no? Sige tagan ni dinhi pero naa pa man kita kay nag-ingon diha sa Paul, no? Nga naa gyapon tay tunok diri sa atong unod. Mao nay tunok sa tunog ginagamit nga kita muluhod gyapon diha sa Ginoo that we are not perfect mga igsoon. No, ginalong gihapon nato ang pagkabalaan sa Dios. No, so mao na mga igsoon, no nga ang pulong sa Ginoo mao gid nay naga matarong sa matag usa kanato. Dili si pastor, dili ang ato ang kanang kuan dinha, kundi ang pulong sa Dios. Ginagamit lang na si pastor. Basta ayaw mo kasuko ni pastor. Kung maigo mo sa pulong sa Dios, ang Dios may nakikistorya kaninyo mga igsoon, kanato mga igsoon. No? Pag guman na ba simba, magtabi-tabi na dayon dito. Nga si pastor giigo ko. Si pastor mo ni mo na giigo ko niya. So dili nga ng mga igsoon pulong na sa Dios, dili man na mo mausap kay para i-please mo. No? Nga, uy, nag-ingon na ang pulong sa Ginoo nga. Pwede naman mangaway. Uy, wabay nga na ha? Wagay nga na sa pulong sa Dios mga igsoon. No? Ato masabtan sa unahan kung unsa gayud ang dapat manggawas sa ato ang kinabuhi. No? Kung ang pulong sa Ginoo ana sa tuwa. Sa kinsa nakadawat sa pulong sa Dios dinhi mga igsoon. Amen? Amen mo ha, bantay mo yan. Amen. Okay, ang ikaduha, no? The water represents Jesus Christ. Kini nga verse mga igsoon. Okay, sa John 4:14, apan ang moinom ni ining tubiga, uhawon pag-usab. Apan ang moinom sa tubig nga akong ihatag, kaniya dili na gayud uhawon. Kay ang tubig nga akong ihatag mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan nga muhatag og buhing tubig sa kinabuhing walay katapusan. Okay, so mao na mga igsoon, salvation. Sa dihang nadawat nato ang pulong sa Dios, nakabalot ang through Jesus Christ and diay. So gidawat nato si Jesus Christ ato ang life. Mao na. So totoo na nadawat ang pulong sa Dios. And the next is Jesus Christ. The salvation. Mga ang tuburan, the living water is Jesus Christ mga igsoon. So, nanisgutan nato kung unsa ang mga character or mga fruit if naagid si Jesus Christ. Tinuod gyud na si Jesus Christ ato ang life. And then the third one is the water represent the Holy Spirit. Tulo ra ako ang i-share. Daghan mo na siya mga igsoon diya sa pulong sa Ginoo. Pero tulo lang ako ang i-share sa inyo kay hapit na alas 12. Okay, so pamati mo. The water represents the Holy Spirit. John 7:37 to 39. Ang katapusang adlaw sa ulugan mao ang labing importante. Sa moong adlaw mibarog si Jesus ug miingon sa kung kusog na tingog. Paduola kanako ang giuhaw ug paimnon ko siya. Bisan kini nga mutuo kanako, mudagay-day gikan sa iyang kasing-kasing sama sa mga sapa. Ana tubig nga maghatag og kinabuhi. Sumala sa giingon sa kasulatan, ang gipasabot ni Jesus niini mo ang Espiritu sa Dios. Nga hapit na madawat sa mituo kaniya. Ni adto tong higayon na wala pa gihatag ang Espiritu kay wala pa man mabayaw si Jesus ngadto sa himaya. No, na po sa sa Isaiah 44 verse 3, for I will pour out water on the thirsty land and stream on the dry ground. I will pour out my spirit on your offspring and my blessings on your descendants. Mo na mga igsoon. No, the water represent the Holy Spirit. Okay, sa dihang nadawat nato ang pulong sa Dios, and then atong gidawat pud si Jesus Christ, nadawat pud nato ang balaang Espiritu mga igsoon. Pamatuod nga kita iya na sa Dios. Pamatuod nga kita anak na sa Ginoo mga igsoon. So mao na ang una gyud. Nadawat nato kay faith comes from hearing by the word of God. No? And then salvation through Jesus Christ. If we believe God, if we believe Jesus Christ. And then the next is, nadawat po na to ang balaang Espiritu mga igsoon. No? Isa may nakadawat ng tulo karon. Amen. Amen. No?
Nakadawat na ta na first pa lang nga naluwas ta mga igsoon na dawat na nato ng tulo. Ha? Sa diha may niadto dito sa imong dapit kay diri evangelism ba to or nag-Bible study lang. Sa diha gipaila sa imong igsoon sa pagtuo ngadto sa imuha nga mao ni ang pulong sa Ginoo. Mao ni ang kamatuoran nga pinaagi lamang ni Jesus kung dawaton mo siya ikaw maluwas ug matagaan kag kinabuhing walay katapusan. Sa diha mo siyang gidawat na dawat pud nimo ang pulong sa Dios, si Jesucristo ug ang balaang espiritu mga igsoon. So mao ni ang tulo. Okay, nag-represent sa tubig. Okay, the Word of God, Jesus Christ, and the Holy Spirit. So, mo to, ang three is mao na kita. Mo to, kung ipangutana sa inyo sa nga ahagitan ni turok. Nabata sa kilid atong asuba. Sama bata atong punuan nga namunga tagabulan. Mga igsoon, kay niingon mo kaganihan ni amen biya po nga nadawat na ninyo. Ang tulo. Ni amen na mo ha? So, mao ni ang dapat manggawas sa ato mga igsoon. No, mao ni ang bunga. Sa dihang gidawat na nato ang pulong sa Dios. No, si Jesucristo isip atong Dios ug manluluwas ug ang balaang espiritu mga igsoon, mao ni ang bunga. Okay. Ang una is katong pulong sa Dios. Okay. So, tanan pulong nga anaa ani dapat naa na pud sa atong kinabuhi. Kung ako ning ablihan karon gikan sa Genesis padulong sa Revelation mga igsoon. No, kung mubasa kita niya, nahitabo na ba gini sa to ang kinabuhi. Maski ang pinakakuana niya ang gugma. Kana lang, isa lang akong ihatag kaninyo. O, gikan sa Genesis pa doon sa Revelation, tanaw ni nato, dapat mahitabo man itong kinabuhi. Kaya kung ang pulong sa Diyos na naa sa to, dapat naa. In action, dili lang sa baba. Ay, Kristohanan ko, kabalo ko sa Biblia, nibasa ko Biblia, di lagi makita sa mong kinabuhi. So, karon isa lang akong ihatag sa inyo, kanang gugma. Naa ba na sa ato, karon? Ha? Kanang gugma nga walay pili. Okay. Katong ako kailan, di ko may gugmaton niya, kaya wamo kailan. Kung ko kailan niya, saan ako pagigugman niya? Ingana, bata? Namatutag syudad, na itigulang din ha. Naglakaw. Umata kailan niya, di ta mutabang. Umata nahigugma. Kaya kung nahigugma ta, mutabang man ta. Sisigataw. Pero ang gugma sa Diyos, naghisgutan diri, dili sama sa gugma sa tao, mga igsoon, nga limitado lang. May amen ba mo, ana, nga limitado lang atong gugma? Lahira sa gugma sa Ginoo. Nga tanan yun. Walay pili. No? Maunsa maka, matigula maka, mabata maka, makakasala baka umaayo. Kung unsa ba nimong kaagi, dako ba kayo sa bato? Unsa ba kagubot nimong kaagi or nagtubo lang ka diha sa church? Level ang gugma sa Ginoo mga igsoon, dili pareha sa tao. Nga masipyat lang ka na kung kaisa, last na lang yun ka. Di nagiti ka pa sa iloon. Dili ka na gugma. Tinuod na gugma. No? Eh kung ablihan na to Genesis pa doon Revelation mga igsoon, kabalo ko kay mismo po ako, wala pagid kay na tanan, hitabos kong kinabuhi. Naalay pipila, kay pinaagi sa mga pagsulay nga gihatag sa Ginoo sa ako Gusto niya mahimo kong iani, kay mao may naasihang pulong. Manang ginatagaan ta niya pagsulay. Kay gusto niya, ginausab ta niya. Sa kong giingon sa kaganiha, nga ang pulong sa Ginoo mo ay nagahinlo ka nato. Okay? So mo na mga igsoon, no? Ang ako lang is prangka lang ang pagka-istorya, nahitabo ba ni sa to kinabuhi. Kaya ba pa man, sige lang tagbasa ana, sige lang taog tuon ana. Sige tagsangyaw nga to sa uban, pero mismo sa tong kaugalingon dili mahitabo. Mismo sa to ang kinabuhi dili makita sa laing tao. No? Okay, so ang ikaduha mga igsoon is the fruit of having Jesus Christ sa ato ang kinabuhi. Kung naagid si Jesus Christ sa ato ang life, no? Mao to nga gani ang pulong sa Ginoo kung naagid sa ato nahitabo gayud sa ato No, na ako lang isa lang gito love lang. Naabagi na sa ato ng love nagikan sa Ginoo. And then kini mo ang bunga, no, sa kung ang si Jesucristo na sa ato. So ang bunga gid mga igsoon kung si Jesus Christ na sa ato kung gidawat gid nato si Jesus Christ, isip ato ang Dios ang manluluwas mga igsoon, dili lang kay
unsa kun dili Dios ug manluluwas, ang iyahang kinaiya mooy atong mahimong kinaiya. So mangutana ko karon, ahan ninyo gibutang si Jesucristo sa inyong kinabuhi? Ahan ninyo gibutang si Jesus sa inyong kinabuhi? Nasa utok? Or nasa tong kasing-kasing? Kaya ningon ang pulong sa Dios, kung unsay nasa tong kasing-kasing, mugawas ka na sa tong binuhatan. So questionably mga igsoon, kung kabuhat kag dili maayo, aha ba sa Jesus ana? No? So mao ni ang pipila ka mga character ni Jesus. Hapit na ang oras. Hapit na po ko. Okay, so una is humble. Humble service. Mapahigugsanon. Na, dili ko mukha sa inyo mag-igsoon. Mismo ako, gameditate ko ani. Mapahigugsanon ba ko? Nga pagkatao. Mo po na ako ibilin sa inyo ha karon. Naa ba ni sa ato ani nga batasan kay kung moingon ta gidawat nato si Jesus Christ, naa diri si Jesus Christ sa ato ang life, pero wala ta aning mapahigugsanon nga batasan na makaka nagbuhat-buhat kag istorya. Imong gilimbungan imong kaugalingon. Kay ba pa man taman ra sa baba ang pagtuo. Wala sa kasing-kasing mga igsoon. No? Okay, so mauna ang una mapahiugsanon nga batasan na kinahanglan mamunga sa tong kinabuhi kung Jesus na sa tong kinabuhi. Ang ikaduha is holiness, pagkabalaan, no? Magbuhat sa mga butang nga matarong. Mo ganing kini akong giingon sa inyo the word of God kay mao ni matarong ni. No? Gina-purify kita. And then next is righteousness, pagkamatarong. Pagbuhat sa mga butang nga kana bitawng dili sukwahi sa kabubuton sa Dios. Muna ang usa ka batasan ni Jesus nga kinahanglan po nato mabatasan mga igsoon. Purity, pagkaputli, no? Kaya nadawat naman nato ang pulong sa Ginoo. Nakadawat naman ta kung unsay kamatuoran. So gina-correct na po nato tong kaugalingon. Kay gingon pa nako diha kani, gingon pa sa pulong diha nga ang pulong sa Dios, no? Diha sa 2 Timothy 3:16, all scripture is God-breathed. It is useful for teaching. Pagtudlo ni siya mga correcting, rebuking, and training in righteousness. Muna gingon din purity, righteousness, holiness, purity, and then ang isa mga igsoon is love. Na yung mga verses diri na to basahon. No? Ang humble is nasa John 13:1-5. Holiness, 1 Peter 1 verses 17 to 16. And then the righteousness mga igsoon is 1 John 3:7. Purity, 1 John 3:3. And then sa love is nana siya sa Ephesians 1:12. 1 padulong sa 2. Mo na akong gibutan ng verses kay ba pa man mag-ingon nagabuot-buot ni siya istorya ay. Ani ko dire, kulbaan kong maayo pila ka bulan. Busa ang pulong sa Ginoo akong istorya dila akong pulong. So ako gabuot-buot mga igsoon. And then is ang isa ka character ni Jesus Christ nga dapat mamunga sa ato kung naagid si Jesus sa atong kinabuhi, nasa atong kasing-kasing forgiveness. No? Naabay dako, naabay gamay nga kahiubos niya sa kasing-kasing, kung naa si Jesus din na mawala ka na mga igsoon. Umakana man ko kay sige magkukuha nga pasayloan na, pero mo binay-lisod kay mga igsoon, no? Mudagan na siya pila ka tuig, dili lang bulan, pila ka tuig. Sina ako isaw na nga gika ko, hindi lang ako i-mention, pero grasya sa Ginoo mga igsoon gikuha gid niya. Grabe ka pungot gid na ko ana niya. Pungot jud kay ko asin pungot kayo. Pero grasya sa Ginoo, sige kog ampo. Ampo lang. Lord, tabangi ko mapasaylo na ko siya. Kuan ni mga kahiubos, kasakit sa akong kasing-kasing. Pero matinud-ano ng Dios, ginakuha gid niya, gipulihan niya gugma, gipulihan niya og kaluoy mga igsoon. Kasi kita gingog pasaylon pero wag kita gaampo kay mismo kita di kita kabuhatan na. Takabuhatan ng mga igsoon, grasya ra na sa Ginoo. Kay lagi, lahira ato ang gugma. Lahira ang gugma sa Ginoo. Nga maski pa unsa kadako na imuhang sala, imulabaw gyapon na iyang gugma, tabunan na siyang gugma, tabunan na siyang grasya mga igsoon. Okay? So mao na ang dapat na sa tuwa. Next is submission. 1 Peter 2:21-4. Pagpasa, pero musubmit na kasagara karon nga kuan is musubmit para masabtan gyud nato. Musubmit ta sa
ta mo submit? Number 1 is sa Ginoo. No? Kasagara daghag submitan ang kuan man siguro asawa mo submit sa bana, mo submit sa pastor, ana. Ang mga youth mo submit sa leader, ana. Pero number 1 gid is mo submit ta sa Ginoo. Tanang plano sa tuwang kinabuhi ato sang kumbaga ipa-approve sa nato sa Ginoo, Lord. Okay ba ni Lord? Or maana ko ani sa unahan. Nya pag di ra pa ihatag sa Ginoo, masuko na yun ta. Ang Dios kabalo sa unahan. Kabalo sa ato ang maagian sa unahan. Busa, nagbuhat siya og mga butang, ginaalaw niya ang mga butang para ngadto sa unahan mga igsuon. So mo nang kung naay mga pag-ampo nga dugay pa naabot or naay mga pag-ampo nga wala pa gid naabot, may katuyan ang Ginoo na magis na isig bagulbol. Kasagara na ba, batasan na bastaw, bagulbulan kayo. Sa Manila doy, bagulbol kay kus pag speaker na ko diri pasalon kus Ginoo. Lord, wala ba ko i-keep aning mag-speaker, Lord, sa manioy. Si ko kuan sa Ginoo, sa Ginoo ra man ko magkuan. Gakuan ko ingani. Mo dito mga igsoon kay kanang ingana bitaw. Karon pag nga week daghan kay mahitabo. Daghan siya kay nahitabo, daghan kay mga distraction mga igsoon, di na ako isa-isahon. Pero grasya ra sa Ginoo gabarog gihapon ko dinhi. Kay gitawag man ko para sa pagsangyo sa pulong sa Ginoo. Kay tabian ko, gitagaan ko sa Ginoo gift nga tabian para gamiton sa sulti sa pulong sa Ginoo, pagtabi sa pulong sa Ginoo ngadto sa uban. So mo na mo submit mga igsoon, submission, mo submit kita sa to mga leaders, especially sa Ginoo, padulong sa mga pastors, dili ta dili ta magsupak-supak or magbuhat-buhat, kinahanglan yun ipa-approve na to sa Ginoo. Then kung natin buhatan sa church, ipa-approve na to kang pastor, dili magbuot-buot, no? Kay naay mga ginipiyalan na mga igsoon. Okay, and the next is humility. Mo na ang pagka mapainubsanon. And then obedience, pagka masinugtanon, no? Magpaubos og mo tuman, obedience. Pagka masinugtanon mo tuman, mo na siya. And the next is kindness. No, sa humility and obedience na siya sa Philippians 2:5-8. And kindness, Luke 6:35. Mo na ang pagkabuutan. Mo na. Kinig yung pagkabuutan. Kay gamay ra ba tong gawas sa tong baba, diha na dayon makita kung buutan ta or dili. Samot na atong wala nakaila, samot na atong wala bitaw nakaila nga Kristohano na siya. Samot pag atong dili Kristohano nagtan-aw nagatubang ta diha. Kung usay mo gawas siya sa baba, mo diretso beres la conclude, maldita ni siya. Murag wala Ginoo ni siya. Munang careful kita mga igsuon. Muna kung si Jesus nasa tong kasing-kasing, buutan ta. No? Buutan ta mga igsoon. Amen? Si Pastor ay gusto mabuutan. Siya naman ni Amen. Nangatulog naman ang uban. Ay makatulog din ha. Kalbaan na ba ko dire? Ha? Okay, so na ang last is generous giving. Kini. Kaya nga naman kinabutang ni Dini kay kini ato ang manggong batasan supwahian ni manggod, no? Sa dihang wala pa nato na sa dihang wala pa nato na ila si Jesus Christ. Opposite atong batasan sa batasan ni Jesus Christ. No? Wala mga igsoon. Anong gibutang dinhi nga generous giving kay na may hangulan. Nay anong gibutang madributan kay na may dilibutan. No? Anong gibutang dinhi nga mapaibsanon kay naagi pride. Ang pride na abot na sa langit pero siya wa pa naabot. Kay tungod sa kataas siyang pride. No? May payang pride na rapture na. Kinabot naman sa langit. Pero siya napasa ubos. Munang taas kay pride, kakwintas o pride. Muna si Jesus, dili nga na. Musa mo ni ang character ni Jesus Christ. Ug mao ni ang dapat, no, sa dihang na si Jesus Christ atong kinabuhi mo ni mga bunga mga igsoon, ang iyang character. Mugawas sa matag usa ka nato. So karon, kinsay nakadawatan na? Wala mo amen? Ano man kay wala sa listahan? It's not too late pa nun mga igsoon. No? Napay panahon nga gihatag sa Dios nga hinay-hinay ato ning ma-apply sa itong kinabuhi. Hinay-hinay. No? Dili man sa diha-diha, kung dili hinay-hinay. Kaya nag-ingon ang pulong sa Ginoo, dili ang kaluwasan diha-diha. Pero ang pag-usap o kabaguhan sa usa ka tawo, hinay-hinay. Managin man ba hinay-hinay basta kanunay mga igsoon. No? Okay, so ang next is the Holy Spirit.
So, nanis lain-lain. So, mo to, ang kinahanglan mahimong bunga ka na to, mo kini sa Word of God. And the next is, kinahanglang bunga, kung na si Jesus Christ na to is, mo to yung mga character. And the next is the Holy Spirit. Napo ni siya iyahang character may exon, pero pari-pariharan ni ka Jesus Christ. So, kung ang balang espiritu, nasa to mga exon, mo gyapon love. Nasa to ang gugma. Basta i-apply mga igsoon. I-apply. No? Ang ikaduha is musalig sa Dios. Nganong ginaawhag man kita sa pulong sa Ginoo nga musalig kaniya. Kay naali panahon di ta musalig kaniya. Nabay panahon nga di ta musalig kaniya? No? Kay mas nagsalig ta kay talpulano ug sa atong kaugalingon. So mo ni ang pulong sa Ginoo, salig sa Ginoo sa tibok nimong kinabuhi. Diha sa Galatians 2:20, niingon ang pulong sa Ginoo, I have been crucified with Christ and I no longer live. So si Kristo nang nasa tong kinabuhi mga igsoon. And I no longer live, but Christ lives in me. Kung na-amen ta ganiya nga si Jesus na sa tong kinabuhi. The life I live in the body, I live by faith by the Son of God who loved me and gave Himself to me. So si Jesus nang naana diri. So let God nga mamuhat sa tong kinabuhi. Mga igsoon, himo ang Dios magahatag og kusog kanato. Salig sa Dios nga siya ang Dios magasustain kanato. Ang tugon mo, Ginoo, kinabuhi, yes Lord, yes Jesus, sa mata, yes Lord, we need you, O God. Nagadagom kami diha kanimo karon, O Dios, hallelujah. Sa katagbawan, wala'y katapusan, pagkalindot nga tagamtamon. Gibati ko ang kauhaw sa tubig mo. Bubui ako, yes Lord, karon Ginoo. Walay laing makatagbaw, o Diyos ikaw. Bala ang Espiritu, tubig ka. Gibati ko ang kauhaw sa tubig mo. Bubui ako, karon Ginoo. Walay laing makatagbaw, o Diyos ikaw. Bala ang Espiritu, tubig ka, yung kinabuhi ko. Oh yes, oh God, oh yes Lord. Oh yes, oh God, hallelujah. Dalaygon ka, Diyos, walay katapusan. Among labing gumhanan ng Diyos nga magdalagan. Salamat sa imong pulong karon, O Diyos. Salamat kay ikaw ang Diyos nag-remind ka namo, O God, sa imong pulong, O Diyos. Yes, Lord. Aduna ka sa mo ang kinabuhi, O Diyos. Ana ka sa mo ang kinabuhi, O God. Ug tabangi kami, Ginoo. Tabangi kami, Ginoo, nga mahimo kini imong pulong among ikalipay, Ginoo, sa pagtuman niini, O God. Ug tabangi kami, O Diyos, nga musalig ug musalig kayo diha kanimo, O God. Kay mo ang katuyuan kayo ang matuman sa mo ang kinabuhi. Dili mo ang katuyuan ang panimuha kayong katuyuan, O Diyos. Ug tabangi kami, Ginoo. Ablihan nga mo mga dalungan sa pagpamati diha kanimo balang Espiritu. Ug kanunay kaming mag-auhaw diha kanimo, Diyos. Kasing-kasing nga kanunay mag-auhaw sa imong pulong, Ginoo. Mag-auhaw kay Ginoo sa imong mga milagro. Mag-auhaw, Ginoo, sa imong presensya. Mag-auhaw diha kanimo, Diyos. Wala kami mahimo kung wala ka sa mga kinabuhi, O Diyos. Pun ako, tabaw ako sa tubig mo, O Ginoo. Pun ako, tabaw ako
matag ang tamon. Gibati ko ang kauhaw sa tubig mo. Bubuhi ako karon Ginoo. Walay laig makatagbaw, o Diyos ikaw. Bala ang Espiritu, tubig ka, ikinabuhi ko. Come on, church, atong daig. Hallelujah. Ikaw ang buhing tubig na mo, Diyos. Salamat sa mga pulong, O God. Na nagahatag ka na mo kinabuhi, Ginoo. Salamat, Ginoo. Si mohang pagkamaayo, Diyos. Nagaampo ko, Ginoo. Kini nga pulong, Ginoo, nga dunggan sa matag usaw, Diyos. Muturok kini nga matag kasing-kasing ug mutubo, Ginoo. Ug mamunga kini sa matag usaw, God. Ang kini nga matag pulong ila na dunggan dili mo labay kawang, O Diyos. Imuha kining pulong, O God. Apan adunay kahimuan sa matag usa ka kinabuhi, O God. Lord, haduol lang imuhang pagbalik, O Diyos. Dili ka na tiaw-tiaw, O Diyos. Haduol lang imuhang pagbalik po sa Lord. Salamat kay ikaw ang Diyos, Ginoo. Nag-remind ka na mo kanunay, Ginoo, nga magatuman kayo diha si mga pulong, O God. Lord, salamat, Ginoo, kay ikaw ang Diyos. Wala nagkulang sa matag usa ka namo sa pagpahimang, no, O Diyos. Apan kami dagong pagkulang diha kanimo, O God. So matag adlaw mapakyas ka namo, apan Lord, ikaw ang Diyos, Ginoo. Kanunay aduna sa mo ang kiliran, O God. Salamat, Ginoo. Ug salamat sa higayon nimong gihatag, O God. Padayon ka magapanalangin ani nga church, Father God. Ug nasayod ko nga imong gahom ana ani nga dapit, O God. Nasayod ko, Diyos, nga napagikibuhaton ani nga dapit, O Diyos. Nasayod ko ni ana, O God, and I pray imong katuyuan matuman ani nga dapit, O God. And I pray, O God, ikaw ang Diyos, Ginoo, magatuman sa imong mga sad ani nga dapit, O God. Padulong, Ginoo, sa imong gipiyal, Ginoo, diri nga dapit si Pastor Putis, o padulong, Ginoo, dito sa iyang mga membro, Ginoo. Nga Lord, daghan o mudugan, o Diyos, sa mga membro diri nga dapit, O God. O nga mga membro diri nga dapit, O Diyos, Ginoo, magalakaw, Ginoo, nga makita ka sa kinabuhi, O Diyos. Ang mga membro diri nga dapit, O Diyos, dasig, Ginoo. Dasig sa pagtuman kanimo, dasig sa pagpamuhat sa pagpahimuot diha kanimo, O God. And all glory belongs to you alone. In Jesus' name, amen.